karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Oh, hala, maablin, hawa na ilak. Uwa na tao sa sala. Makaikis na ko. Asa ka? Kuyawan ako eh. Habi na kong naigoan ako. Namusilgit ka, Sir Hans? Dili ba may ingon man kunin mo? Nga dili ka pwede mo gawas sa kwarto? Ano may gawas man ka? May gawas ko kay Abli naman. Ikaw maginag-ablian na mo nga nagtuo kong makagawas na ko. Gigutom ang good ko mo nga. Muadun ta kog kusina. Ang puntahan sa kusina. Tuwa dito. Dili ka nagirumbo mo. Oh, aha? Oh, wa masay ko mahibaw nga tuwa ditong kusina. Abi na ko, inyong kusina tong tuwas gawas. Murasoy ka na. Oh, na may baba. Sige, ari sa kusina. Gutom na kay Sir Uy. Mingon na bi ako ni Muha nga maglabad akong kung dili ko kakaon sa hustong oras. Pagluto dito? Magluto good. Kakulpa sinitong hanaw eh. Pagluto na lang ko eh. Hindi lang lagi ko magpadulan na pultahan paingon sa gawas. Ay, ni apago pa ni mong t-shirt nung Ket. Salamat ang imong. Mura naman noon kag mulayas, anak nung. Dili mahimo nga dili na ko uban sa iya siya uban ng Kuya Hans ng imong. Aw, ayaw yung kumpiyansahin ng imong maguwang ha. Nang, kung naay mangita nako, ina lang ha nga, doon ako emergency nga gilarga. Unya, ikire-check sa beach house ng imong. I-close lang muna to. Kalami na sa kolor sa pork chop. Utaway ko kape. Ay! Kagang! Sir Hans, mahimo ba? Ano pa sige bit-bit ano imong armas? Lubat-lubatan in taon ko ana, uy. Kang ilubitan ako na pistola ha, uy. Saan? Kutawan ko ni mo kape? O magyaw-yaw ka? Magkutaw na, sir. Magkutaw na. Ikaw ba? Relax lang, good. Unsa may gusto nimo, black coffee or... Black. Okay. Pero, basin sa puton ka ng black kay dili ra ba ka makatugan na? Gusto mo ka? Ingon anak yung kakatabian? Ha? Dili man. Sige. Kape no? Kape mo gusto. Magkutaw na kog kape. Si Piri na imong pabayas ha. Mabutan gud ka pistola aw. Ay. Wala bagit kay bawas mama ko na asa ko karon. Missing in action gud ko. Aray. Kainit sa tubig. Dang hagon gud ka. Ha? Danghagon bitaw gid ko, Sir Hans. Ni ani mo kape, sir. Hinay ha, init na. Unsa na magkahinatabo nila sa bahay sa Pangpang. Kailangan naman kapalit dahin ko dito. Dili na ko manawag di ayesa kay basin imbarguho ni Kuya Has ang akong cellphone. Hain naman yung bahay nilang tiyo puloy, oy. Kadako, nagyos ka usaban ini napita. Ay! Uy, Mga siling ang kawatan! uy, yala. Unay-unay hayop sa naman tao daan ay unay. Ang tubag ko kung balde inyo bag yung gikawat. Uy, tagsa. Sa naman tao daan. Si tiyo puloy. Ay! Siya ka na naas agianan. Nagyaw-yaw. Tiyo! Tiyo puloy! Tiyo! Tiyo kita ka.
Isa ka? Uy, ako ni Tiyo, uy! Si Ason! Hala, nalimot kasi imong pag-umangko ni mong nahimong rayna sa baryo San Roque! Ay! Oh. Lala, usa may kanga nagdaan mo dito dan, ha? Akagyod. Kakalit mo kang mitungan nila. Muram kang tanggulilog. Ay, kuan man god, Tiyo ba? Kana bang, ang ako laging anak, Tiyo, si Ayisa ba milayas? Unsa? Siya mo'y akong pangitaon din sa syudad. Di ala jud ko sa bayas pangpang. Unsa naman kayo nitabo ni Isa? Aray! Oh, si Isa karon. Ay, Isa! Ay, Isa! Kain ka! Aray! Oh, duwagi ka sa hagaran paingon sa underground ang tingog ni Ayesa. Ayesa! Aray! Kasakit ako, tiil. Nahagbong ko. Ganong naabot pa ka diha? Dali, gurit ako. Aray! Ganong naabot pa ka din eh? Hangang! Magkuhara magurot ako ng siliglanot. Nahagbong naman hinuon ko. Dali. Okay. Lingkod una diya sa sopa. Tanawan ako kung may samad ba ka. Aray! Kasakit ako, tiil, uy. Nabilaw ang gamay. Ganong nanaog naman yung ka dito. Nga tindog na ba kayong hagdanan dito? Ano may balik magakin? Oh, Mibalik ko. Aron mabantayan si Aisha nga dili mo masakitan. Gusto ka mamahimong bayani ng bayana? Bala ka kunon sa imong isulti, kuya. Pero dili jud ko musugot nga pasakitan nimo si Ayesa. ayaw nang paglalis, ha? Kalma lang, pwede? Di ka mahimong maistar din, ha? Makahimo ko, kuya. Tungod kay ihatag na ni Papa nimo, kining baya kung maminyo ka na. Ug kay wa man ka maminyo, mahimo pagyapon kung mupuyo din eh. May balik bit ka tungod na ako. Oh, Ayesa. Nabalaka ko nimo. Kinaabaya sa kasuko nga kong maguwang. Mo kinahanglan bantayan ta ka. Salamat, ha? At imanong ko na ang imong tiil. Akong tanawon ko na, wa ba ka mapiyang. Aray! Sunday ko may nganong milayas pag imong anak, ha? Aha? Bukatot nga ni rason kung nganong ibiyaan ka sa mong anak, Ason. Aw, kuan, Tiyo. Ay, dili yun ako ang iyang gilayasan. Klaro, magkasturyaha. Tadili ikaw. Taruhan na kitsa ba na gilayas ang isa, ha? Ang iyang pamanhunon nga insik. Sa? Kasala ng gisibatan ni Ayesha? Unsa na banig akong mga tanom na laos na ba ni? Ay, wa maigus init di ay. Sauce! Nang imang. Oy! Nganong di naman sa kainday? Niya ba si Kent? Hala no, huwag yun ay surindiray ng imong kanang gugma inday Claire. Ano lang kuno pagsigi og tabi niya nang bi? Tubaga ko kung naa ba si Kent. Wa day oy, nilarga. Ha? Asa man siya nilarga? Ay, wa ko kahibaw. Igo ratog misulti nga doon na siya'y emergency nga largahon. Sure nga. Wagid ka mahibaw kung asa siya paingon? Ay, wala giintahon, oy. Daon sa bangka. Yayara ko nila. Dili ko mama nga mahibaw silang mga lakaw. Oh, nang imang. Kuan na lang. Tawagaon niya ko kung may bahaw ka kung hain si Kent, ha? Day 500, oh. Pang snacks ni mo. Ay, wow! Nira ko number, ha? Calling card na. Ay, nagwag ka nga, ha? Aw, dili, oy. Pang snacks na god na. Sige nang, lakaw na ko, ha? Thank you. Aw,
Kini murag manik, ha? Kwarta noong ko. Aray. Ganong manilig mamanggib ka? Nasakit naman ang tiil ni mo. Ay, daghan na kayong dahon sa kahoy ang palibot, sir. Uy, ganahan sa ko dinis gawas good kay makita ang ubos. Ni ang dinis pang kinibaya, no? Dili mahimo nga magpadagdaog ka ni Kuya Hans sa Yesa. Sir Ken, pasagdi na lang lagi ko dinhi. Nga mo ati man ing gapita. Pero, Salamat na lang sa imong kabalaka. Isa! Gitawag na ko ni kuya nimo. Ayesa, ayaw pa ulipon sa kong maguwang ha. Uwa ka makasa niya. Nakasaha ko, sir. Mao nga ako siyang sundon aron mabayran ako kung sa. Isa! Naana, Sir Hans! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!